Kagahapon mga kaigsunan dito sa Kapitulyo na hipauan ang milutaw mga kaigsunan nga overpriced ang maong tambal, matod pa 3,000 times nga overpriced. Uy, hadlo ka man eh mga kaigsunan, ha, yusik-usikan pa ay nang expired na lang, overpriced pag yun. Ato paminawon ang report, kabahin ni mga kaigsunan sa ato ang alagad reporter Allen Doidura. Allen, pasok. Gawas nga expired ang mga tambal, na diskubrihan usab nga overpriced ang mga medisina nga nadawat sa upat ka mga district hospital dinhi sa lalawigan sa Bohol. Kinimay na diskubrihan ato sa gipahigayon nga imbestigasyon sa komitiba sa sanggunihang panlalawigan kagahapong adlaw, labot sa 1.8 million pesos nga kantidad sa mga expired nga mga tambal sa upat ka mga tambalanan sa probinsya. Ang imbestigasyon nga gidumala sa Committee on Health and Sanitation gipanguluhan ni Board Member Romulo Cipedusa uba ni Bukal Gloria Jimintisa o Bukal Elpidio Bonita. Niatubang usab ang upat ka mga pharmacist o hepe sa tambalanan sa Garcia Memorial Provincial Hospital sa Lungsod sa Talibon, Teodoro Galagar District Hospital sa Hagna, Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital sa Carmen o Katigbian District Hospital sa Lungsod sa Katigbian. Sa imbestigasyon na sayran nga gipaburot og maayo ang presyo sa mga tambal hangtod sa kapin 3,000% gikan sa orihinal nga presyo nini base sa Drug Price Reference Index kon DPRI sa Department of Health kon DOH. Sigun sa Commission on Audit CONCOA report, adunay mga tambal nga naglakip sa top 10 nga mahal nga kwintada sa Project Procurement Management Plan kon PPMP, itandi sa kwintada sa DPRI. Sa Katigbian Hospital, dunay tambal nga nagkandidat og 6 pesos base sa DPRI, apang gipaburot ang presyo ngadto sa 2,620 pesos pag-abot na sa PPMP. Gana sa 3,478% ang paggasaka kon overpriced. Sa Carmen Hospital, adunay tambal nga 40 pesos ang kandidat base sa DPRI. Apan ikabat kini og 1,000 pesos pag-abot na sa PPMP. Gana sa 1,192% na overpriced. Samtang ang hospital sa Talibon, dunay 36 pesos nga kandidat sa tambal. Apan ang presyo pag-abot sa PPMP, miabot ngadto sa 1,924 pesos o ana usab sa 1,120% ang diferensya. Samtang ang Galagar Hospital sa Hagna, 13 pesos nga kandidat sa tambal, ni overprice o miabot ngadto sa 1,428 o ana sa 767% ang diferensya sa orihinal. Ang mga representante sa upat ka mga tambalanan mibutyag nga napresyuhan na ang mga tambal pag-abot sa ilang mga kamot. Kauwa na sila mahimo kung dili mao ang pagdawat sa nisgutang mga tambal. Nasuta nga ang Provincial Procurement and Management Unit ng PPMU sa Kapitulyo maumatod pa ang nagdesisyon sa pag-utros sa mga presyo sa tambal gikan sa orihinal na presyo niini base sa DPRI. Gihimong rason matod pa sa PPMU sa pag-usab sa pagbasaka o maayo sa presyo sa matambal gumikan sa kabarato ni ini o wala na imusukol ng mga supplier. Ang upat ka mga district hospital aduna usab susamang katarungan kung nganong na-expired ang mga tambal o kinigumikan kay ng hinubra ang supply wala magamit tungod sa kagamay ng pasyente ilapin na ni atong COVID-19 pandemic o gadunay mga tambal nga mahal o dili kayo kikinahanglan sa ilang mga pasyente hinungdan nga alamtan o ka-expired. Ang imbestigasyon sa Committee on Health magparayon din imbitahan sa sunod na pagdungog ang tanang mga pharmacists sa napu ka mga district hospital lakip na ang mga personahe sa PPMU. Nasingara usab na tuig 2018 sa dihang migawas ang purchase order sa mga tambal o na-procure kini tuig 2019 samtang gisugdan o pag-deliver ngadto sa mga napu ka district hospital sa tuig na sa 2019. Para sa DYRD, kini si Allen Doidura, friend mo forever.